Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayan nga nagsutit sa matuod, kadagan sa panghita po. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. Adlaw karon nga Martes, Oktubre 17, ito 2023. Sa sa randan, ang mga itong kaniyo, kini mga balita nga nahipos sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager, Kapitan Dennis Tabar. Abang ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantaraan lokal ug nasyonal, ubukutlo sab kami pipila ka mga balita sa maong mga pamantalaan. Mag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages ngay parangat-ngat ng turbanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabacal, usama sa nandan, kaobarato itong partner Batag Buntag, Konsehal Malukuano Ilocando Tabar. Konsehal Buntag. Maayong buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. At dahil sugdan na itong programa, tungod kay ninas itong linya, si Sir Jomar Aclarino, gikan sa Pag-asa Mactan. Sir Jomar, good morning. Yes, ma'am. Good morning sa tanan ug sa atong tanan tigpaminaw kinatong latest weather update karong adlaw. Ang atong weather conditions sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati generally for weather, gawas ini na mga patak-patak na mga paguwan o kini mga localized na mga pagpangilat o pagpanugdog. Padayon ta mag-monitor sa tamagi-issue mga thunderstorm o rainfall advisories. Hining ito na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas, mga kadagatan malinawan ito na sa kasarangan ng pagbalot. Temperatura sa Cebu 25 to 32 degrees Celsius, adlaw mo salop alas 5:26 sa hapon. O ang atong dagat mo tao po niya alas 12:39 sa udto. Philippine Standard Time alas 7:59 karong buntag gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST Jomar Aclarino. Sir Jomar? Yes ma'am, good morning. Hi, good morning. Sir, kagahapon medyo kusog-kusog itong pag-uwan, no? Are we going to expect the same thing today and tomorrow perhaps? Yes, so ato na sinating mga pag-uwan gahapon tungod ka na sa gitawag nato na localized thunderstorm. So nakita nato na favorable ang ato mga thunderstorms within 5 days, even though fair weather ta, natay gihapon na expected na mga thunderstorm mostly afternoon, evening, and early in the morning. Pero for weather, taas ang time sad na walay uwan. So expected food nato na makasinati gihapon ta mga pagpanugdog og kilat. So padayon lang ta mag-monitor kining atong gi-issue na thunderstorm advisories. Okay, thank you Sir Jomar. Okay, sa payan ma'am, dagay salamat, good morning. Maukad to si Sir Jomar Aclarino gikan sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Philippine salaries stable causes economic ripple effect. Sa The Freeman, quarantine center and NOAA complex temporary housing sites. Sa Banat News, sa The Freeman, manag-uyab nga tulisan na dakpan, modus magpakaron ingno mga pulis, mangapkap. Sa Philippine Daily Inquirer, Duterte remark he funded Davao slays sent to ICC. Sa Philippine Star, escape from Gaza. Foreign nationals in desperate wait to flee from war. Sa Manila Bulletin, leave Gaza now, says Marcos. Filipino evacuees await crossing into Egypt. Ug sa Tempo, trapped in war, Philippines urges opening of Gaza's border with Egypt.
Mao kadtong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa mong pagbalik amoy padangat kaninyo mga balita nga nahipo sa tong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ungkoy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Nagunas tong mga balita karong buntaga, Police Regional Office 7 nangandam na sa pagpangabot sa election paraphernalia gikan sa COMELEC Central Office. Hugot nga seguridad ilang ipatuman. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Ug mga adlaw magsugod na sa pagpangabot ang mga election paraphernalia gikan sa kauluhan alang nasa nagsingabot nga barangay Sangguniang Kabataan election karong Oktubre 30, 2023. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerard Ispilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Averin, hepe sa Police Regional Office 7, nga nangandam na sila sa paghatag sa seguridad. Apan niyang gipasabot nga adunay protocol nga sundon ang PNP, sanglitigo lang sila nga gitahasan nga mohimog security escort sa mga opisyal sa gobyerno nga modala sa mga gamit dinhi sa dakpay sugbo. Dili mahimo nga ang sakinan nga gikargahan sa mga baluta didto pud mosakay ang mga pulis tungod kay madudahan niya ang mga PNP labot niini. As practice in the past, no, ang tanang movement sa election paraphernalia na anay component sa PNP to secure safe transport. But of course, there are limitations. Ang distance namo sa election paraphernalias, igo raming mag-escort, and that security scheme will be discussed this afternoon kay naamantay RJACC at 1 p.m. Gipasalig sa PNP nga ilang bantayan na mauga mga election paraphernalia alang sa luwas, malinaw ug matinud-anon nga piniliay sa barangay. Arnold Bustamante, CCTN News.
Niining nagkaduol usab nga kalagkalag gitinguhan ni Mayor Michael Rama nga huwanan ang tanang samang sa dakbayan sa Subo sa mga namuyo aron limpyo kini ug dili makabalda sa mga mobisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ang kasayuran ihatod ni Shariza Mayoy. Cebu City Mayor Michael Rama buot nga pahawanan ang mga samang sa dili pa ang adlaw sa kalagkalag. Kani gitugyanan ni Rama ngadto sa mga department heads ang pagmonitor sa paghawan ug paglimpyo sa mga samang. Usa na niini ang pagpahawa sa mga namuyo sulod sa sementeryo. Di mo ginamahimo. Hinanglan ato sila sa balay sa buhi. Kay gusto sila mapuyo sa balay sa patay, di mo patay sa sila sa una. So they are square peg in a round hole. That means that has to be addressed. That's why in Dunya Pipa... Makigalayon si Rama ngadto sa Cebu Archdiocese alang sa pagtinabangay sa paglimpyo ug paghawan sa Careta Cemetery nga gihimo ng puy-anan. Una nang gipaybalo ni Rama nga plano niya nga himuon nga Heritage Park ang pipila nga mga samang sa syudad, lakip na niini ang Doña Pepang Cemetery, Carita, Calamba ug Bulacau Cemetery. Ang diri sa Carita, I was talking with the Archdiocese. Nalang magtinabangay. Hindi masani sila mga iro. Tao man eh. Tanaw na to. Sama sa diri sa Chinese Cemetery. Nga butangan og lugar, butangan og kaning sina. Kaning medium rice to accommodate, and I'm asking private sector, even including Ayala, to help us in having this whole thing. Lakip nga ibahibos ni Rama ang mga tao nga naa matulog sa sidewalk, basura, illegal tarpaulins ug uban pa. Busab niya nga patutukan sa Department of Public Services ang maong pagpaglimpyo isip pagpangandam sa kalagkalag. Shariza Mayoy, CCTN News. National Housing Authority Central Visayas nagsugod na sa pagpanghatag sa pinansyal nga ayuda sa mga biktima sa Bagyong Odette sa syudad sa Mandawi. Gawa sa Mandawi, magkadawat usab sa ayuda ang pipila ka local government unit sa Cebu ug ubang rehiyon nga grabing naapektuhan ni adtong maong bagyo. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rosa Garino. Gisugda na sa National Housing Authority sa Central Visayas ang pagpanghatag sa pinansyal nga ayuda sa mga biktima sa Bagyong Odette sa syudad sa Mandawi. Unang gitagaan sa 10,000 pesos nga ayuda, mao ang benepisaryo gikan sa Barangay Subangdako, Cambaro ug Bakilid. 4,000 ang benepisaryo sa unang tranche sa cash distribution sa Mandawi. Ang pagpanghatag sa ayuda mulungtad hangtod Huwebes. Ang listahan sa benepisaryo gibase sa report gikan sa kagamhanan sa syudad. Sila maulang kuno ang residente nga ang panimay na totally damaged sa bagyo. Usa sa benepisaryo mao si Feban Kali sa Barangay Bakilid. Naharos kuno ang iyang atop tungod sa bagyo. Plano niya nga gamiton ang kwarta sa pagpa-renovate sa iyang atop. Maamong kanan nga kanamang among atop na buslot miya na. Repair mo? Oo. Kuna mong gipil-apan. Dayon. Nya karon pa ko. Nagdalangayan jutay. Ay bala na nagdugay basta na. Matod sa Regional Manager sa NHA 7, nga aduna pa ikaduha ug katulong nga tranche sa pagpanghatag sa ayuda sa Mandawi. Diin sa kinatibukan moabot sa 12,500 ang benepisaryo sa syudad. Ang ikaduha ug ikatulong hugna ipahigayon human sa barangay ug sangguniang kabataan elections sa Oktubre 30. Actually, medyo kagyod kani atong activity karon diri dili gid mo kaya sa init sila mismo. Una nag-augment mga personnel coming from the city government of Mandawi sa silang City Social Welfare Division kay kung kami ani nya facing this 4,000 ambot lang kung di magkumamo gid mi ani. Pwede din siya makuha sa kantong kay election period. Exempted ang init sa ngani kay kuan man siya, emergency man siya. Ang amo lang is di lang pwede hatag cash assistance on the period October 22 election period. Gawas sa Mandawi City, makadawat usab sa cash assistance ang pipila ka local government unit sa Cebu ug sa rehiyon nga labing naapektaran sa Bagyong Odette nga niigo sa Kabisayan niadtong Disyembre 16 tuig 2021. Actually kaning Typhoon Odette ihap na mo first panisana sa diri sa city government
Bandawi, no? May napayo ba, no, sa Lapu-Lapu City, Cebu City, of course sa Cebu Province nato, no, mga munisipalidad na napiktuhan sa Typhoon Odette. Ang pondo sa pagpanghatag sa ayuda gikuha gikan sa Emergency Housing Assistance sa NHA. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa laing bahin, Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter midusuog kaso batok sa kampo sa usa ka sounds and lights provider. Kini human mipasangil ang kapika sa tag-iya nga wa nakabayad ang IBP sa ilang serbisyo atol sa usa ka event. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro. Ang post sa asawa sa tag-iya sa Alberca Lights and Sounds may nakamugna og kisaw nitong nakalabayng weekend. Human gibalik lang taw pagpaygayon sa IBP Regional Convention o sa katuigang nakalabay, gibutyag di Giselle Alberca nga giingong wa sila bayri sa IBP Cebu City Chapter. Mao kining hinungdan nganong giduso na sa Cebu City Prosecutor's Office ang kasong cyber libel batok kang Giselle Alberca tungod sa mong pamahayag. Hugtanong gibarugan nilang Attorney Regal Oliva o Attorney Michelle Palmares nga nibayad ng daan ng IBP ngadto sa MDF Productions og 400,000 pesos alang sa event production. Usa sa gikuang supplier sa MDF Productions mao ang Alberca Lights and Sounds din ang panahuna. Butang nga gikabalakan sa grupo sa mga abogado ang pasangil nga gibutyag di Giselle Alberca ilabi na nga nikatag sa mga group pages o group chats. When you posted the public apology, case closed. Because we already shared the public apology, we even have a screenshot of the public apology. The problem was, iyang gidelete. Ngano iyang mang gidelete? So, naagid siya intention not to be apologetic about what she did. Isa nang hinuon si Giselle Alberca sa demands nga mo-issue public apology apan gitangtang human sa 2 ka oras. Mong alang sa kampo sa mga abogado, adunay intensyon ang binuhatan. Dugang pa sa habig sa IBP Cebu City Chapter nga makaguba sa reputasyon sa kahugpungan sa mga abogado ang maong pasangil. Yung mga storya nga mga abogado di kabayad, murag bati kaayo na no nga basahon nga kami mismo nga dapat musunod sa balaod. Gibutang nga wala mi magtuman sa among mga obligasyon. So we have to let the public know that we will take the necessary measures. We cannot just post on Facebook, there is a legal remedy. Suway sa pagkabot sa news team ang kampo sa Alberca Lights and Sounds ug ang mismong tag-iya ang midepensa. Mato di Isidro Alberca nga nakadawat sila sa bayad gikan sa MDF Productions adlaw nga Domingo. Human mireklamo ang IBP sa post siyang asawa. Dugang pa nila nga posibleng nasayop ang mga abogado sa pagsabot sa mga social media posts. In good faith, istorya ko ginoon nga wala ko'y tumong akong giingon nga IBP wa kabayad. Anyway sir, kung ila kong i-file of case, wala ko'y problema kay in good faith man ko sir. Gawas sa kasog cyber libel, ni demanda sila og moral damages nga mobalor og 5 ka milyon ka pesos og 500,000 pesos nga attorney fees gikan sa kampo ni Alberca. Gia Navarro, CCTN News. Sa atong katapusang balita, katong manag-uyab nga nag-viral sa social media ug nagpailang mga sakop sa PIDEA, unya matud pa mangapkap sa ilang mga maagian sa daan, nadakpa na sa Carbon Police Station human gialarma nga armado. Mga detalye sa report ni Arnold Bustamante. Nadakpan na sa mga sakop sa Carbon Police Station na managuyab nga nag-viral sa social media nga magpailang sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7. Di nang ilang maagian ilang kapkapan nagkuhaan og mga mahalong butang. Niagdo Oktubre 10, 2023 sa alauna ang takna sa kidlaon gialarma sa kapulisan ang duha nga mga armado sa Dalan Magallanes, Barangay Pahina Central. Ang mga nadakpan gina nga silang Jesser Sitos Tabanson alias Pudoy, 42 anyos nga taga Sitio Greenbelt Drive, Barangay Kiyot sa Tacbayan Sugbo, og si Erica Jane Pamunag Diluna alias Erica, 21 anyos nga taga Barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mato ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Information Officer sa Cebu City Police Office, nga niya ng Oktubre 10, 2023 sa launa sa kadlawon, nakadawat og tawag sa telepono ang Carbon Police Station nga doon babaeng lalaki nga sakay sa motorsiklo nga armado. Dali nga may responde ang mga pulis ug ilang naabdan ang duha sa mga lugar ug ila dayon kini nga girikisa. Si Bansun nakuhaan kini kalibre homemade nga 38 nga pistola, samtang si Erica nakuhaan usabog homemade Black Widow nga 22 kalibre nga revolver. Yes, actually, last October 10 at around 1 a.m.,
ang mga ato mga kapulisan sa Police Station 5 under ni Police Major Miles Damuslog nakadakop og duha ka mga personalidad in relation to police in relation to a police response sa kuana to for an alleged armed person, or this is in violation of RA 10591, and considering that we are still on election period na charge pud sila og Comelec gun ban. Dugan nila nga sa mayaging buwan gialarma na ang duha sa may barangay Ermita nga mubabag sa mga babae o lalaki nga magbakta sa ngitngit nga dapit og daing pagpaila nga PDEA agent og daing rikisa niini sa lawas og kuhaon ang mga butang sama sa cellular phone ug uban pa og daing sibat. Nabantayan usab sila nga ang ilang mga kinuha nga butang ilang ilatag sa karbon og ibaligya nga tungod nini gipahugtan dayon sa kapulisan ang ilang pagmonitor sa mga personalidad hangtod nga nasigpatan sila nga dunay dala nga armas. Naapoy mga CCTV footage showing na murag ila bitong gihabig ang mga nanakayay o kanang mga motorsiklo. Nakita gud sa video po nato nga ilang gihabig ang usa ka nag-drive og motorsiklo nga naay angkas og nagpaila na pod sila nga maupod nga miyembro pod sila sa isa ka ahensya sa gobyerno, then gikuha usab nila ang ilahang katong mga personal effects like cellphone. Then accordingly kini pod sila is kini nga mga personalidad were known to be kanang namaligya kanang atong makita diha sa mga daplin sa atong mga kalsada, especially along that area diha sa Station 5 nga pamaligya bitaw kanang mga bisan unsa na lang nga mga cellphone, bisan unsa na lang gid nga mga kuan. So under monitoring gid ni sila sa Station 5. After nga ang pagkasikop sa mga nag-uyab daghang krimen nga masulbad ilabi na diha sa barangay Tisa, Labangon ug Punta Princesa din kasagaran ng reklamo na hitabo. Samtang nadagpanusab sa Guadalupe Police Station ang usa ka lalaki nga nagdalag armas alas 10:42 gabi sa Sitio Riverside, Banawa, Barangay Guadalupe. Ang suspitsado gila sa mga silingan nga si Richie Boy Managaytay Torino, 30 anyos, nga taga Sitio Nuyuka, Barangay Guadalupe. Nakuhagikan kaniya ang usa ka kalibre 38 ug upat ka mga bala niini din kanapasan sa Republic Act 10591 ug Comelec gun ban ang atabangon nga kaso sa suspitsado. Arnold Bustamante, CCTV. O katong mga balita nga nahipos sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita sa Sayri 47 din sa CCTN Channel 47. Dugang mga balita o pag-diskuti siguro kayo sa mga balita. Karon Martes, kada Martes magiging di ba ang balita. Ang presyo sa gasolina, misaka ang presyo sa gasolina, samtang us-us ang presyo sa diesel. Ang mga oil companies mupatuman karong adlaw sa price hike sa gasolina, samtang usab na ipatuman ang rollback sa presyo sa diesel. Ang Shell, Sea Oil, Petrogas, Caltex o Clean Fuel mi-announce nga ang presyo sa gasolina nila minusan or ubintuhan atong baligon ubintuhan o 55 centavos matag litro. Ang price adjustment will end the 3-week consecutive price rollback for gasoline. Ang oil firms mi-announce nga ang diesel price minusan og 95 centavos matag litro, samtang ang Shell, Sea Oil, Caltex nagkarayon nga patuman sila og 95 centavos nga minus sa litro sa gas kun kerosene. Base sa Department of Energy Monitoring gikan Oktubre 10 ngadto sa 12, ang karon nga retail prices alang sa diesel o diesel-related products dito sa Metro Manila nagkalain-lain kini within the range of 58 pesos and 85 centavos ngadto sa 71 pesos and 70 centavos matag litro ug 66.25 centavos ngadto sa 84 pesos ug 85 centavos matag litro. Ang ubang mga oil companies wa pa mo announce sa ilahang price adjustment alang karong adlaw. Okay. Ari kita mga higala sa ato nga gisundan kanunay nga
relocation nining mga gipangguba in town, labi na ang mga pobre nga mga tag-iya o mga payag-payag daplin sa sapa nga nasud din 3-meter easement kay doon naman daghang nadawat ng reklamo nga giguba sila wa sila relocation. Karon ipaibaon ni Mayor Mike Rama ng city government midisider kay pagamit ang Cebu City Quarantine Center o ang NOAA Complex. Muna temporaryo nilang housing facilities alang nining maong mga pamilya. Muna giingon ni Mayor Mike Rama tungkol sa press conference kagahapon sa Cebu City Hall. Si Rama, ang iyang announcement na hitabo sa diyag na po ka mga bahay ang giguba sa Estero de Parian sa Barangay San Roque na itong Oktubre 11 tungod lagi sa pag-violate sa 3-meter easement. Ang relocation kabahin sa effort sa Task Force Gubat sa Baha ubos sa Flood Control Initiative sa Cebu City. The Freeman has reported na ang apektadong mga pamilya will be temporarily housed sa rooftop sa Barangay Hall hangtod makumpleto ang construction sa ilang permanent nga mga bahay sa sitio ng Kaavil sa Barangay Kiyot. Nindot kayo ilang transitional housing na aman. Right now, we are transferring the affected families and that's only interim. And we have CCQC, Cebu City Quarantine Center. Suma kang Mayor Rama, ang Department of Public Works and Highways, may pasalig kaniya ang syudad maka-utilize at least usa ka gatos ka spaces to enter to the relocated, to those relocated families. Sa bilabay nga mga interview, si Mayor Rama nagkanayon nga ang container vans nga gigamit sa quarantine o halfway houses atol sa COVID-19 pandemic will be converted into temporary shelter nga mo ikapuy-an nining na-display sa gubat sa baha. Si Rama usab nagkanayon nga ubang mga parte sa NOAA complex, at least duha ka mga buildings in particular are also being eyed to be utilized as temporary transitional housing facilities alang sa affected families as they wait for their permanent relocation site. In line with this, Rama misugo sa concerned offices na dalion ang pag-establisar sa mong site, saying nga dili makahuwat ang mga tao. We can utilize that as interim. So what do we need? Move it, kuno, because the poor cannot wait and the children cannot wait. Kung sa may tabos bukid, it does not distinguish ang landslide, dili mo ilaw, dato kang pobre, or even an infant, suma ni Rama. Okay, ang natural calamities such as landslide cannot be projected. Sa Rama misugo sa tanang departamento division heads to take the matter seriously. At least arang-arang na cons ka na ang taon sila kabalinan, no? At kung unawa man cons, wa man sila kabalinan. But ang ako lang sang concern na sir is for how long will they be staying there? Kuan kuno hangtod nga mahuman ang ilahang permanent housing, temporary lang ni. So hopefully di sila papahwaon diya og pananglitan. Wa pa mahumantod lang permanent housing yun. Lain balita, nalipay yung tako pero muraman og nagdumili si Engineer Paul Villarete. Nga naman. Kay siguro sa itong isgutan din Cons, usa sa mga tao nga dunay kasayuran yun. Og kasayuran, di lang sa kasaysayan. Expertise. Di lang sa kasaysayan yan ng CBRT, kundi expert yun siya ni Ana. Og nakakita yun siya giunsa ni pag-operate kay niya tubog sa Curatiba, Brazil, uban kami Romania og sa pipila ka mga kauban na sayod si Mayor Mike Rama nga si kanhi Cebu City Administrator Paul Villarete na sayod kayo ni mong project. Una nga gusto niya nga
mo join kanila sa BRT group si Engineer Paul Villarete. Ngayon sa mas Engineer Paul. Ningon si Paul Villarete ang iyang gisultihan ng Freeman, gi-interview sa Freeman pagka-ibaw diya nga sa pronouncement ni Mayor Rama nga mahagugma unta kay siya nga maapil sa mga proyekto tungod kay suod kay kana siya kasing-kasing. Gani siya mo katong suwat ni Mayor Tommy Osmeña nga sa World Bank nga nangayog assistance niadtong 2008 siya nagsuwat nito. But I don't think I can under the present circumstances. Di ko rin siya kahimo. Tungkol kay doon na siya laing trabaho. Doon na siya I have a job to attend to, although wa pa mo diskuter kaniya, wa pa mo offer yung kaniya direktamente tingali si may klama, wa pa isa mag-istorya taas. I am presently gainfully employed. And I don't have any intentions of changing jobs. So, una, ang Cebu BRT has been terribly bungled by Tugadi, the former DOTR chief, and Michael Dino, the former OFAB in 2018. And that is no longer recognizable from its original design to serve the Cebuanos, from their homes to their workplaces back then, suma ni Villarete. Siya na ganayon nga bisan to makahimo siya og mga suggestions may tungod sa project apan with some conditions. I can help by offering suggestions but unless nasa ngilngigeng kondisyon ibalik tong original design of allowing 1 or 2 rides from Bulacau to Talamban. I will never be part of the present design which is anti-Cebuano. I know Mike supports the BRT, but he is complicit by allowing SP approval in the present terrible setup where a USC student from Bulacau will need 3 rides, 2 ka transfers, samtang mag-studio sa University of San Carlos, Talamban. Mayor Mike, anong misugot man kanini suma ni Paul Villarete. Sirama na kanayon, ang Cebu BRT is a very important project. And based on what you saw in Brisbane, ang design or plan na sa Cebu BRT is more advanced than the Brisbane, Australia. I was in Brisbane, they have their BRT, but mas advanced pa ta, mas nindot pa puribuyag, kay naamay gibuhat nato, gibuhat nato akong nakitaan dito ilaha, bus pa, pilot pa nga bus, but lahi ilang purma, wa may designated stops, usa ka side ra ang atua naas tunga. Tunga maganda rin ko ang BRT. A series of public hearings may tungod sa Cebu BRT project Central and Cogon Central Ramos karong Oktubre 19 sa Mambaling sa Oktubre 20 ug sa Talisay City College later this month sa DNR EMB 7 with Villarete. Tingaling mutambong kuno siya sa mga scheduled hearings kay iyang ipabuhagay ang iyang mga may tungod dining BRT. Niagi ni siya sa kapihan nga among sambayanan ko. Kunya, ni hapit siya na ako, nag-istorya mi. Ito sa BRT. Go, kumusta naman ang BRT? Siya tagaan niya kang mga forwardan di kasi akong mga comments niya. Siya na di na namao. Dili na bitaw kay nausab naman na. Siya dili na namaong makasulbar sa mga subuan. Kunya karang huna-huna sa uban nga makasulbar ni trapiko, dili na maoy. Kining BRT dili ni pagsulbar sa trapiko, kundi parte ni sakyanan sa mga tao. Dili tungod sa traffic. Wala ang iyang paibaw. So that's that. And I hope baka
contribute si Paul o something diha kay importante kayo, no? Dako kay matabang ang ato nga former city administrator na si Engineer Paul. Yeah, do you think aron lang yun makasuod siya, makatabang siya, musugot sad sila atong ilang mga condition? Dili na ko, no naman nausap naman gina. Na-aprobahan naman sana. Mao. Galit tataw-taon ko. Okay, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. For your internet connection and for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. For your internet connection and for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy.
para sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Si Mayor Mike Rama, daghang kay siya og mga hunahuna ko. Sukat pag-abot niya gikan sa Australia. Karon yan ang gisugo ang bag-o nga natudlo, bag-o nga na-confirm nga Human Resource Development Office Head, si Henry Tumalabkad. Og ang mga department heads na i-check ko no, og preparahon ko no, ang magprepara ko ng medical emergencies, even death, with a plan so that their families will not be burdened. Sado pa, insurance. Parang litan, doon na ba accident insurance or death insurance pa? Karang inong accident insurance, doon naman ay tag 50 pesos sa per kaniyang tukons. Diya mo ko mga kuwan sa opisina, ito akong insure. Tag 50 pesos sa gamay sa binog coverage. Every time ko no, na manawag na ako, gawas ospital, o kwarta, napay bayranan, dili malubong, kaya wa pa makabayan sa funeral parlor, wa nitso, kabutangan, wa pa ma-arrange ang simbahan, munagingon niya. Fresh from the official trip to Brisbane, to Brisbane, Australia, si Rama misugo kag tumalabkad sa pag-check sa mga empleyado aside from City Hall's right-sizing effort. Henry, usa ka mupadayon ng 3,000 employees on 2025. Please go down and check on our employees. If something will happen to them today, do they have plan? Ang uban mahadlok og plano, pero the truth of the matter, prepare your death. So, narama. Di mahadlok eh. Ang gadlukan bayad. No. The mayor explained na ang pagpreparar ahead would spare the rest of the family members the burden, if not avoid friction between them. So that your forebears, ibong mga mahibilin, will not be burdening the debts. Prepare your debt so that one day you will not leave them with debts. You will not leave them with trouble. You will not leave them dividing properties as if mga vultures. I wish you all think that way, Sumandarama. Okay, kanang properties o natay labot na ilahan. Ang atuwa na lang is na ato pa baon sila unsay mas may tingali kons nga dunay taga insurance companies mo ispikara nila no unsay mga benefits na makuha sa accident insurance, sa mga burial benefits and so on and so forth, pilay mabayad nila. Pero once and for all matipagtimbang nila unsang planuha ilang kuhaon karang igo nga masapar nila kay sa pagkakaroon biya di biya gamay di biya dakong sweldo gamay ra biya sweldo niya kuhaan pa insurance na pay matangtang na kang mga buhis niya. Pero nga need pa di ay considering nga naman untay ka ng City Hall medical assistance nga kuan. Mubitaw no namay kun sa Naman tay charm, naman tay burial assistance. Ana ba day? Oh, so before I don't know if napabakaron but supposedly na, di ba? No, supposed to be good ana ang tanan no. Anyway, tingali kay ngarong mas mayor. Ayaw mo anha sa mga ospital nga lisod hangiyon. Rama also told department heads to check on their personnel. Kamu mga department heads, you're supposed to be father or mother of your department. Go down, check. Kumusta mong mga empleyado? At the observance of All Saints Day and All Souls Day is nearing, Rama told everyone to ponder. The most important thing that we should be leaving is a memory that should be delightful, a memory that will leave them a lesson, a memory you'll be emulated as a parent. Nandun kayo. Kanya, ang Cebu City government nangandam na kuno nga mutabang sa mga pamilya sa OFWs, overseas Filipino workers sa Israel. If any, suma ni Mayor Rama. So far, wa sila magkadawat og reports or anyone that is asking for the city government's help. Pamagkuno na ngayong parabang.
kabahin nining gubat sa Hamas ug sa mga Israeli forces. Ang mayor hinunag kanayon nga doon the national government offices that are taking care of such concerns. But if the need arises, the city government is willing to assist. Si Rama, misugo sa City's Department of Manpower Development and Placement Officer in Charge, Susan Ardosa, to connect with the Department of Migrant Workers and Overseas Workers Welfare Administration, among others, if needed, while also instructed the city's Public Information Office and PPRMN to make communications open to Israel. Si Rama nagkanayon na he connects with Malacanang directly for assistance to the proper offices for some concerns of Cebuano OFWs. Si Rama though expressed his worry over Israel based on what he had observed in his 2 visits there before. Not very much worried of Israel. Their buildings, hospitals, bomb shelters. There is life underground in Israel. Butos ibabaw, tuwa sila silaw. They have the capacity, sumadrawa. Samtang ang Presidential Communications Office reported that there are 3 Filipinos killed in the firefight. Ang Philippine Embassy in Israel may report to sab nga ang DMW OWA is also doing the rounds to extend emergency assistance to Filipinos affected by the attack in southern Israel. Karon mo'y grabe, kaya nagprepara ng Israel o kana bagyong kanang atake na gusto dito sa pinagi sa foot patrol. Muna na yung lisod kay ang mitabo niya na kadlukan tingalig patsyon ang mga hostage sa mga Hamas. Doon ay matakibawag doon ba'y Filipino nga appeal sa hostage. Doon ay hidag sa mga Amerikano uban pa ng mga nationals. Kunya, tungkol sa pag-adto ni Mayor Mike Rama sa Brisbane, Australia, ang sister city relationship tali sa Cebu City of Brisbane, Australia, ipaabot nga mahitabo sa pagbisita ni Mayor Mike Rama. Dito si Mike Rama sa Australia last week, pagtambong sa summit together with the officials of the League of Cities of the Philippines o gagahapon ni balik. So sa press conference naghihimo sa Cebu City Hall kagahapon si Rama nagkanayon. Among those that he brought up with Brisbane City Mayor Adrian Schreiner was the intent of establishing sisterhood with Brisbane. Then I offered him, I would like to have a sister city relationship. Do you have one? Then he cannot remember one, said the mayor, recalling the conversation he had with Brisbane mayor. According to Rama, Brisbane and Cebu City has 4 commonalities, namely, of having been a port city, and in terms of technology, culture, heritage, and Brisbane as a smart city that can be a strong ground for innovation sharing. According to Rama, he was able to personally witness some ilang technology that is a waste collection system that would potentially be placed in South Road properties. It is a technology that vacuums the garbage straight from the house going to certain disposal site. Wow. You don't see any more trucks collecting the garbage because every building is connected so that so-called waste collection site, posible man itapos ito ay. Atol sa press conference, Rama nagkanayon, there is already an ongoing preparation of the sisterhood agreement in which he is set to sign. He will then send to the city of Brisbane that will be followed by a meeting. Aside from this, the mayor is also casted its unofficial bidding to host the 2025 Asia Pacific Summit and Mayors Forum. Wow! It was being highlighted by the mayor. After that Brisbane, it will be somewhere else. I was already telling them. I showed them Singapore-like. I showed them Cebu City at night. I showed them the narrative of Cebu City.
Then I told them, just letting you know how really we are to host. I got those thing one. Oh, kaya ron makashow sa tanila nga how we also float any time of the day or night. I like a building on. In line with this, Rama, however, said that he will be needing everyone's help to realize this vision, adding that he cannot do it alone. Ang bisita sa Mayor to Brisbane was declared official, that he defined yielded a good news since Cebu City was able to ink a widened connection. Apart Sa from this, dito ay official na sa dito, so government funds were used ay for the trip na pod. pero wala abot yung pamilya. Okay, but I hope lang sad nga tinuod sa that it will be yielding good things, no? Because ikang Marcos, tanan mong biyahe ko, parang daghan ka ito nagpakuha ng mga kayuhan dito. Imbestig binilyon. Pag ito nakita nga foreign direct investment so kan biyahe. Puro saan. Anyway, sige na lang. Kining tungod aning gubat dito sa Israel, si Presidente Marcos ipasalig sa pamilya of the third deceased overseas Filipino worker na iyakin that pagbalik din sa Pilipinas. Sa tawag sa telepono sa pamilya na itong Lunes, si Marcos nagkanayon ang pateng lawas ni Loretta Alacre mahimo nga madadi sa nasod kung ugaling i-reopen na ang Egypt ug ang Gaza. Gipaabot pa namo nga ang sitwasyon sa Israel kining kay karon gubot pa kay tanan, sarado pa. We're just waiting developments. Si Alacre usa ka 49 anyos nga OFW gikas Negros Occidental, muna ikatulong Filipino nga namatay tungod sa mong gubat. She is a caregiver working on Haifa and Tel Aviv. Sa pamahayag na itong Lunes, ang Department of Foreign Affairs also hope for the opening of the Rafah border in order to evacuate Filipinos affected by the Israel-Hamas conflict. Sirado mo na kung kay aron dili sad nga ang managa diri gikan diri sa gikan diri sa Gaza tingaling budagan rich dito sa Israel. Sa Egypt di adtong pundok sila. So ang DFA said it would be beneficial for the repatriation of Filipinos if Egypt or Israel agreed to open the sole border between Gaza and Egypt. Mula gina, DFA is hopeful for a solution to be reached soonest in order for the Rafah crossing to start receiving foreign nationals so that our kababayan in Gaza will be allowed to cross into Egypt. Uyatan yung pagbaboy niyo. Lisod kaayo na sa ilang kuan. Can you imagine the trauma of those who are stuck there and their families in other parts of the world? Yes. Kaluoy. Nga ang imong pamilya nga ibaw nga tuwa jud kadto sud. Labi na nakatawag sa telepono nga pagkaman karon na may load. Makadungog ka sa dili na makatawag. Sige na ka maguna na unsa go ka taron. Kaya may tungkol sa isda, sa regular holidays, EDSA cons, di mo ko ito'y balita ka nito nga dili na kuno i-celebrate, hindi na imong holiday ang... Kay Sunday man siya, sir. Na-full man ko na og Sunday. Naay ko sa ka abogado nga, sa ka magbabalaw, ni file og bill. Seeking to make the historic overthrow of the Marcos dictatorship a permanent annual holiday. Kuman si Presidente Bongbong Marcos drop the EDSA People Power Anniversary from next year's holiday schedule. Si Ed Siragman, Congressman Ed Siragman sa 1st District of Albay, netong Lunes may files House Bill number 9405 na binideklarar sa Pebrero 25 of every year as a regular national public non-working holiday aron nga hinumduman ang mass demonstration nagtangtang kang Presidente Marcos, papa ni President Bongbong.
ang tinuig na deklarasyon sa 1986 EDSA People Power as a national holiday murag kuha na lang is discretion sa mga presidente kay wa may balaod nga nag-designate nini nga usa ka holiday, unlike Ninoy Aquino Day which become a holiday pinagi sa Republic Act 9256. Instead, ang February 25 was declared a special non-national holiday through a presidential proclamation in 2000 by then President Joseph Estrada. This year, si Marcos moves EDSA People Power Anniversary Commemoration on February 24, a Friday, saying that it would create a long weekend and promote holiday economics. For 2024, Malacanang may defend sa event nga waay appeal gikan sa listahan sa mga holiday, saying nga the event has minimum socio-economic impact as it falls on a Sunday and coincides with the rest day for most working laborers. So na timing. Timing mas Domingo. Yan. Di na kinahanglan holiday kaya Domingo man. Pwede naman sad kag moingon ka. Ika-Monday na lang para makakuan gyud. Ayo, Domingo ra ba gina? Dili di. Domingo gud. Sobra na. Dito kung ikaw sa kasbung-bung, no? Pag-celebrate dili. Maglipay-lipay ang mga tao sa celebration tungkol sa pagkatangtang ng mga mahal. Tungkol sa excesses, abuses ng mga mahal. Ikaw si anak na sakit sa kingunaw na. Matambong pa yun ka. Diba? Expected mo na. Usually, wow, ay. Paunsam na ni mo. Di, gidso na na tumalikayan. Kaya, yes, itong papa. Pero mao lagi. Pagkabungol na lang din sa reklamo sa uban. Kaya di mo sa tanan nakauyo ni mo. Wala na. Well, tanaw na to kung makita ba na siya akin sa mubutar kay kuha pa na gipahil pa man na tanaw na niya tanaw na to makalusot ba na pero hapit naman mo ay nga siguro na kuan lang ngayon yan lang na ay kanang butangan lang na to nga if it falls on a Sunday it shall be given para kuan ba happy compromise. No need na ka-holiday, but if it falls, ato lang i-amend, if it falls on a Sunday, it shall be given its kanang day gyud on a Saturday before or the Monday after. Pero na, sa tanaw ni mo, sir, okay na ka na. Kung dili mo lihok si Presidente Bongbong, pero gabito ang Presidente Bongbong yung powers. Yung powers that be. Ingon na ni Speaker Martin Romualdez, di ko gusto na, ha? Na dito sa ni Mixubiri, Senate President, di ko gusto na. Uy. Huwag ibaitaan ni di. Di nakalasot ko. Pero kanil unsam gito Ninoy siya? Unsa man? Kinsam to siya? Kinsa? Unsa man nahimo itong Ninoy? Ninoy? Depende rin na sir kung asa ka nakapusta. Kaya kung makaninoy ka, imo ginang ilista tanan. Pero careful tag mga inanak kay mahugi nagdebatihon ta kung tamas ginawa mura na lang ni padung og relihiyon. Lalison ta. Ang usa ka international body may recognize sa Pilipinas as the best cruise destination in Asia for this year. The award says Asia's Best Cruise Destination 2023 at the World Cruise Awards in Dubai, United Arab Emirates, netong October 15, suma sa Department of Tourism. Ang Philippines bested other nominees like India, Japan, Singapore, South Korea, Sri Lanka, Taiwan, Thailand, and Vietnam. Suma sa website sa World Cruise Awards. The win prevented Singapore from winning a Grand Slam in the World Cruise Awards. Ato pirmi din taon ng Singapore. Grand Slam tayo galing lang ibaraw sa Pilipinas.
In a statement last October 16, ang DOT Secretary Cristina Garcia Frasco nagkanayon nga ang agency was grateful for the accolade given as the country for the first time. This first-time recognition as Asia's best cruise destination 2023 is a big win for Philippine tourism as it reflects resounding global preference for our island destination. We extend our sincere appreciation to all our tourism stakeholders for the hard work and collaboration. The shared tourism governance between government and the private sector espoused by the Marcos administration is having fruits. Okay, nagod kayo. Pero ante panahon. At ipadangat ang giandam nito tayo dodong ang pulong kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Usahay amon sa mayo alam kanato, dili mo ang atong giampo. Sayop ang atong gipangayo sa Ginoo. Kuningon nini ang sitwasyon, dayag na lang nga dili gyud ihatag sa Ginoo ang butang nga makadawat kanato. Sa Santiago 4:3 ngadto sa 4 nagihon. O sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dawtan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas ng kaibog, mga maloybog. Wala ba kamo masayod nga ang pagpakihigala sa kalibutan mo ang pagkig-away sa Diyos? Kay katong magkihigala sa kalibutan, nakig-away sa Diyos. Kung dili gud kita butahan sa hingpit sa kabubuton sa Ginoo, mangayo kita sa butang bisan makadaot kanato. Ug usahay ihatag kini sa Ginoo aron pagtudlo kanato og leksyon. Kay sigon lamang nini nga paagi nga kita makaton. Maigsuon mo kini ang pulong maghatag iya kanato sa atong kinabuhi. Gambok kita. Na ito naman, may mga higayon nga dili na mo madawat ang tubag sa mong mga pag-ampo. Sa mga ingon nining sitwasyon, tuduy kami nga mutahan sa mong kaugaligon diha kanimo. Kay dili bang gyud nimo itugo nga may dawtang may tabo kanamo. Amen. Sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua man nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat sa COEG sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Sir Edgar, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Maluy na Kando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. God bless. Bye.